So good na among lakaw guys. Nagida yung post na yun. Basta makita kay camera, nagida yung post na yun. Hi guys. Hi. Okay. Sa Talavera. Madre, nagpuyo. Is Linggo. Ang lugar. Ikaw na po. Solar sa Talavera is Talavera TOLEDO solar power plant. Oh no. Sige, tanahon top eh. Which is, you know, work statue ganis yes like. Statue. Yeah. Lo, hindi to good. Kasi Magalingkod ba tayo na ubos? mo ba? Sige. Adto ta. Continue to sa lakaw guys. Na lahos. Pwede sa'yo maagi sa Saudi, ano? Pamangkit ka dito. Sila ba si Jean Mavali nagtao dani? Jean Mavali. Kauban ako. Ha? Na may manok sulag yun, no? Ay buntog? Oh guys. Diba?
kung makakita mo na kanang gamay king statue, that's correct statue of Jesus. Kana atuon na namo din ha. Sige. Dayon sa lakaw. Lakaw na pod. Diba? Hike. Astorong statue of Jesus aturad eh. Dayon sa lakaw. Chief. Huh? Lagi ka dito biga. Ha? Okay. Balik ta. Back. Oh guys, ng solar panels. Nice po kayo rin. Yeah. Grabe.
you. Lagi mo din eh. Dito dito unta mo agi. Oh, sa ubos ta dito mo agi. Nya sa dito padungan eh. Atong apo, luwak siguro yapon. Bitaw. Sumpay lang dito. Ang ini gipaduol-duol pud ang sa duol-duol sa balay ba. Napod sila. Kaulan nun ha. Ligsik na. Tawag. Kapasingot ng naong ko. Oh. Oh. Ay, tubig dong. Ha? Oh, ilakalula no? Oo. May mandi kita na ano? Virgin kita na ano? Duta na. Pindot yun. Na. Ako na po. Taksa guys. Oh. Ikan kayo dito. Ito ang Jesus Christ guys. Ang Jesus Christ nga statue. There. Diba? Muna itong atuon. Side sa solar nga itong gitanaw. Nagtapagigda sa statue ni Jesus Christ. Mo ni gamit sa sapatos. Mo gyud. Ilaban na namin yung sapatos ma'am. Ano ang bilaghan? Yo sorry ko ni agi. Yasa makapaduong bi. Oh gosh, abi daw palong na itong motor bi. Yeah, I met you. Go go go. Say hi guys. Hi guys, welcome back to my channel. Na. Ah. Utoy. Nalili ang munot.
Ano siya guys, solar sa solar, asa siya? Solar. Solar. Solar power sa Talavera, Toledo City. As you can see, nice kayo. So, suri-suri lang video guys, no? Ano pa din? Take over na. Okay, muna ka po yung nakada. Oh, libre ang tubig. Nabot na mi guys na pwede na mong lakaw kanina. Sigasa na mo. Lord. Adaw mi ganito dito. Yay. Yay. Yay, nabot na gin mi. Tara. Lord. Okay. So. Hi. Solar sa Talavera, which will end up there. Itong tuyokon ha. Tuyokon na to ni. Oh, tanawa. Taas kayo. Unsa ni siya guys? Kana. Unsay tan-aw ninyo ana? Kaya diri guys. Diba? Kabayabsan. Oh. Yabas pa imudahan kayo. Tara. Tara. So, pabalik na mi guys. Uli na mi. After na mo na may yabas. Ambot makita ba ito dito? Basta nagdoon nga part ang katong si Lord Jesus Christ sa mga gaduan. Nagdoon nga part. Sige. Ano sa ilalom? Sampiro. Sampiro. Siya sampirok no. Mo na yung pirok-pirok naman. Mo ni pirok. Huli na ang mga lagan. Ay. Worth it ang kakapoy. Pakita nyo guys. Kini ang gitawag og daro. Kita ba? Daro na guys. Darohan. Or daro. Daro. Ano siya? Daro. Tara. Kita nagtabay. Hindi kayong bayag di kapitan ani? Nasunog siya ba? Sunog ko na ko no. Naitsahan ko ng sigarilyo ang ito. Jasi.
Smart kibangko. Balik Jazz. Yogon, babe. Ikaw ko na dyan. Mo na ni Ron. Makasugat og manay obstacles. Kung maka-obstacles. May mutiin lang. Sige lang, ay lang pagkuhan. Ay lagi, ay gimuang ka ng kuhan, gitukuran ang kanang hawidanan. Balance ang gihapon sa imong kaugalingon. Yeah. Focus lang sa imong goal. Ay kunaw na ang obstacle. Focus sa goal. Ano, yan ang tiin nila. Mm. Yan ako na yung may mutiin kasi oh. May ako'y mahulog ka ni Ron. Sorry guys. Ay, dilipen sa amin. Kaptanan. Oh, kaya nga nung humok. Kaptanan ako. Si Marley sa 3,000. Nagpapulig si Marley sa 3,000 stipend. Kaya kung dili, wala kong data ang organization ba, pangayuan ni Pasar. Oh, ngayong panahon ba, nga di tapukasan. Inani, panabatungas ng buko ang takot. Buko, hindi ko maluya sa inyo. Ha? Cacao guys ay that's where chocolate made from. Nakakaw. Yeah. Lagun yun, dapat mo. Tunog na to. Woo! Nindot, tagi na yun. Tanaw lang ko. Nindot to. Nindot ay? Nindot siya. Oh, kaliguan. Pero dili sa iyang kusog kayo ang iyang kuan. Wala nagbugwak ang iyang tuan ba? Nahos, oh. Wala man yung nga nagbugwak ang iyang kuan pero mudi siya mahubusan. Oh, dili. Di ba ni mo ko yanan ilaw mas ko yanan gud. Ah, Tapos sa kanalay, nalit yung tubig. Ikaw yan. Oh, karon? Ikaw yan. pero wala gihugaw. Apo ito budiri guys. If you wanna see kana mo ni amo ang kalsanan sa una. Kana diha. Ah. Tara. Another taytayan. Nasa iyang boundaries di kan. Sakto-sakto dyan atong pagkalakaw. Igo jud unik manungit. Mhm. Ikay order baby. Okay lang. Ikaw dyan. Muna ni sila karon ng mga kon guys. Ang dara kay CR. Init ba ni ari tao? Aduh.
Mama Girma. Mama Girma na mo, boy. Yung Mama Girma. Mama Girma. Oh. Until Mama Girma. Oh, hugaw kayo, Mama Girma. Mama Girma.